Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon o sa dili pa. Akong masahon ng pipila nga nag-comment si Isim. Salamat once again admin, minaw lang mig drama. God bless you. Salamat kayo sa pagpaminaw no Isim o kang Maristel Humawan. Thank you sir, upload nindot na kayo next please. Okay, huwata lang Maristel Humawan. Salamat kayo sa pagpaminaw no. O kang Isal Kusaybi, salamat ti Jalek sa sumpay o amping sa diha. God bless you all. Salamat kayo sa pagpaminaw, Isal Kusaybi. O kang James Biro, hala, hapit na DJ Mahuman, banto nga nindot na kaayo. Salamat kayo no, sa pagpaminaw, James Biro. O kang Rocky Vlog, naulahi ko comment loads, pero human ako paminaw og drama. Salamat kayo no, sa Rocky Vlog sa pagpaminaw. O kang Perlin Mantinito, hello loads, ang ganda ng mga drama mo, ina-upload mo. Shout out di ay kang daddy ko dyan sa Italy. Love you. Salamat di Jalex. Param Riyadh. Salamat di Jalex. Perlin. Param Riyadh. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Perlin Mantinito. Bayno. Di ta maglangan. Nia ang katapusang sumpay ning Sugilanon. I only live to love you. Part 22. Tanan ang moarto dito aron katuhuan sa mga ginikanan ni Alea nga diniyos ang tuyo nimo sa ilang anak. For formality sake, saguya. Okay. No problem. Sin, dawata ang laing tahas nga akong ihatag nimo. I want to tell the whole world nga ako na si Aliyah. Nagkasabot ko sa gusto nimong mahitabo kuya. So, cool ka lang kay matuman ang imong mando. Isang buwagang napaprint eh. Wait, unsa ni pinuanga? Ay kog ina nga hubo ko. Kay wa bagi ko mainom gabi. Og labaw ng tinaw kayo ang akong mga mata. Maong klaro kayo na akong nabasa nga nakaprint din sa newspaper. Nga si Del, kaslon o ba ni Alea? Shit. Tita! Kung ang nasuwat man gani aning newspaper na imong gibit-bit karon ang gianhi dinhi. Ingnon ta ka. Nakabasa na ko. Susihon ko ni kung saan ka tinuod. Ngano? Hangtod ba sa pagpahibaw nga naay kaslon? Ma-fake na? Okay. Ibutang dal tinuod na tita. Pero inon ka. Nga di mahimo tita. Nangayabang ba sila? Ha? Si Del Rosario nga guardian ni Aliyah o gilagani kayang amahan. Mo yung pamanon. That remains to be seen. Ako rin karoon. Wait. Tita. Ihatag na akong hingayon. Aron pagsusi kung unsa ka legit ng balita. Okay? Relax lang una ta. Dili lang una at gastuhon ng atong mga konsensya. Again, ihatag una na ko ang pabor nga pagkikitaan si Del. Okay? Ako unay makikistorya niya. Dinhi ka una sa bahay. Ayaw paglakaw. Paabutang akong pagbalik. Nga naman, nagatultul ka ba din sa ila tita? Harvey, why imposible sa taong na kwarta? Labi na sa taong mahigugma. Dugay na kung nahibaw kung asa silang napita mahimutang. Pero wa lang yun una kung magpakabana sa pagsamok-samok. Kay ako unang giuna-una kung unsay maayong lakang himuon. Aron dili mabwisit si Del kung makita ko niya. Pero ang gago, puno na hinon sa kalagot nga nakigsulti na ako. Og dili pa igo, gipalayas ko. Usa. Kung ba nganong... Pero ako lang yun una siyang gisabot, Harvey. Og willing paghapon kong makikatubang niya nicely and humbly. Basin pag ningi kayo na, iya kong inon nga gipasayo na ko niya. Maong promise me, dili ka una maghimo o kaugalingong lakang, okay? Aron dili ta masayop. Paabuta lang yun una ko dinhi sabay. Mauntay akong plano nga mo diretso sa bahay sa mga Rosario. Pero nausap ang akong una-una. Mianhin na lang ko sa imong clinic, doktora. Please, come in. What do you want? Let's talk about Al. And what about him? Your relationship with him. Mm? Hangyon taon ta ka, doktora. Nga putla na mientras sayo pa. What? Pwede ka pang musibok kung gusto ka, cute, dili pa?
Look, daygan talang kang daan. Nga wagi maayong sangkuan ng tanan kung pananglit imog yung ipugos imong kaugaling sa pagpakasal niya. Bisag mo ingon ka pa nga love ni mo siya. It's not enough para magkuba ang akong mga damgo para namong duha. Kay maayo nang mahibaw ka. Kung wa pa gani niya ikasulti nimo ang bahin namong duha, Giyagyag ni Del ang tanan, sawa pa siya moatubang sa akong aman. Aron pangayoon ang permiso ini para makasalmi. oh, Honest nga pagkatao si Del. That's why I love him. and I love him too. Much more than you love him. No. Why makalabaw sa love nga akong gipahinungot ni Del? Di na ta maglalis, ana. Bag-ora ka. Uwahi ka na. Mientras ako, una, og dugay na kaayo. Maong klaro na lang nga lisod ng lukahon ang gugman ako niya. Kay nakakamot na, sulid sa klarong pagkasulti, alaya. You don't know what you're talking about. You know what? Ikaw mo'y angay magpalayo ni Del o dili ako. Undangin na lang siya. Kaya naibaw man ko. Nga dili gid siya magmalipayon o panimo. Unsa? Mauhang yung unta ka. Nga kalimti na lang siya. Wa naman siya mapakabana sa pagpangita nimo. Kaya wa ka naman niya kinanglana. Labi na, kay doon na nagyulaing tao na lambigit sa imong kinapuhi. Wa naman ni kamot si Del para madani niya pagbalik ang imong atensyon. Ang imong simpatiya because of me. Can't you see the logic? I am the one he really love and not you. More logically speaking, ikaw ang angayang mawa siyang kinabuhi ug dili ako. Kay kami ang tinuod nga nagkahigugmaay. Kani adto pa sa bata pa kaayo ko ug hangtod na karon. Kami ang nag-una. Kung unsa man kanindot sa among relasyon kani adto, mahimo kaayo na namong ibalik karon. Pwede pa kayo namong ipadayon. Kung mawa ka lang between us, it would be very easy for the two of us to live happily forever. I know, wala naman ang laing choice si Del. Kundi, iya kong balikan, kay love ko niyang tinuuray. Igo ra kang nahug og extra sa iyong kinabuhi. Kung nasa lida pa, alaya, imong ibabagan ang among kalipay. You're dreaming. Dili ko extra sa kinabuhi ni Del. Kundili, ako gyud ang bida. Bililhon ko sa iyang kinabuhi. Wala ko babagi ang imong kalipay kay for your information. Ako ang bugtong kalipay sa tao na gusto nimong bawion bisag wa na kay katungod. Oh, sorry ha. Pero dili na ko isurrender si Del. Dili gid nako siya i-give up because I love him. I love him very, very much. You won't leave him? Pwes magtigit ha. Kay dili ko nako hunungan si Del. Buhato nako ang tanan. Aron gyud nako siya mabawi gikan nimo. Well, let's see na lang unya. Kung kinsa gyud natong duhang makatag-ian ni Del at the end. Okay. Challenge accepted. If you feel like doing it, then do it. Dili gid ani mo hunungan si Del? Okay, go ahead. Gihagit ka. Tanaw na tug madaling bagid nimo og balik ang pagtagad ni Del para balikan kaniya. Kay sultian tasad ka. Nga bisan og unsa pay mahitabo. Dili gid nako buhian si Del. Mao ba? Wa na tay angay pang panagsultihan. Final words. Stay away from him. Cool ka lang. Dili ba ako nimo ulipon. Kung unsay akong isulti, kinahanglan gyud nga imong tumanon, alaya. Palayo gyud kay ako lang si Del. That's what you think? Mao gyud na tinuod. Maong tumanag gyud kung dili ka gustong maamong. Sa ako nang giingon, wa na tay angayan pang panagsultihan. Well, I think so. So, may the best woman win na lang.
Ipaniguro ko nimo nga dili gyud na ikaw. Mas doon na pa ko'y konsuelo. Kay nag-uban gyud mi si Del ubos sa usa ka bubong. Don't be so sure. One of these days, imo raw niyang tunlon og balik ng imong gipanulti. Mao ba? Maot yun. Goodbye. Bye. Kalangay ko gamay na. Kung saan nga nanawag manggod ang gusto mo sponsor sa usa sa among kitabangan o nataas-taas ang among istorya. Wa ba ka lahi si Alia sa pag... Oh, hey, Pauline? Hey. Ngano niya ka? Nagunsa ka din eh. Because of me. Oh, Kay ni Asia sa ospital. Ako ang rason kung ano ni Asia. So, this calls for a celebration. Kay kaslo na naman di ay mo? So nabasa na day ni mo. Unya ni Anhi ka, kay imong gisiguro kung tinuod ba. I would like to invite you. next time, okay? So now, namanggoy nakauna sa pagpangimbitar o nagpaabot na namong duha. So, excuse lang na ha, babe, tara. Animal ka, Aldea. Oh, tita, kumusta? Tinuod yun. Adipal! Ayok pangisok. Relax. Wa sa atong kaliwat ang mudawat og kapildihan, Harvey. Naglatay sa atong kaugatan ang dugo sa pagkahalang doon. Maong, nagpaluyo yun kanunay natong kadaugan. Ug mauna ni ako ikasulti, Harvey. Kalma lang. Ug ako maoy agda nga kita ang mukawas nga champion. Gadiharag naghuot ang dugan, tita. Harvey, agwanta lang una sa pagkakaroon, okay? Nakasabot ka ba? Basta, ako maoy agda. Ay, yatis! Ako batanon! Biliho lang tigawang! Ayaw pagtingon ana, ha? Ay tingali pa hinog magkaaway ta. Gisakitan ka. Natural. Kay love na ko ang tao. So please lang, ayaw kong padungga nga sawayon ni mo si Dal kay dili ko gusto, anak. Love na kung tinuuray ang karibal ni mo. Mong ayaw yun siyang pasipad igsulti, okay? Love paghihapon ni mo, luyo ni problema nga iya gihatag na tunuwa. I will love him forever na. Mong dilikit ko mo sugot nga dili na ko siya mabawi gikan ni atong buisit nga lumad. Oh, tita, may mo ba? Ay, kasuko ni Alia. Kaysa kitan sa ko. Love sa ako si Alia. Mauman ka ni, nga dili na lang una ta mag-istorya para way masayop na tong duha. Lisod na magkaaway pa hinuon ta, Harvey. Musamot nga wa na unya tay mahimo aron sa pagkuha sa mga tawo nga gitagana unta nato. Para gyud natong duha. But I warn you, nungka nga mohimo kag lakang nga dili ko mahibaw, ha? Akong usbon. Ako maoy Agda Harvey. Huwag ka ganahin sa putahing giserve ganina gaw. Ha? Huwag ka ganahin. Ato bigod itong gi-order. Bantay ka. Gi-order na to. Kita bitaw ka nga diha. Order gina to. Ato di tayo. Kailangan man kanay, di ba? Ako man yung paborito. Pero kamaya na gusto mong ikaon gaw. Unang first time. Ha? Karong si Manaha nga. Huwag kay ganang mukaon. Ganang mo na gaw. Tungod di Pauline. Ha? O na hinungdan ko nga nung gidata mo din humanta mga tungod kay gusto ko nga magkasulti ta Alia. Nga ni si Kuya Glenny mo. Nga mamati kay gikinahanglan nako ang iyang ideya. Wargas pagsulti na ko nimo nga ako giato ni Pauline sa ospitalan sa no. Kaayog yun. Mao nga, tell me the truth. Giunsa ka to babayhan? Giunsa ka? Way lain. Gawas nga nakisulti ra gyud siya nako og tarong sa sinuldanan. Pero medyo da na pagbahad at aen. Labi na kada tandog tingali iyang garbo kay ako lang siya gikatawan. Huwag ka dapati? Ipaniguro na ko nimo. Nga dili siya makagawas og yano gikan sa opisina kun gipasakitan pa ko niya, babe. Mao, relax lang, okay? Kamao sa kumasuko oy. Kun mayata ka na ko, babe. Mong angay na pagandaman ni Pauline. Kun maghuna-una magid siya og dili maayo nako. Dili ko gusto kasamok. Human siyang gibuhat, nagpakahilom ragani ko. Bisag daghan ng higayon nga gusto ko niya nga samokon. Relax, babe. Naibaw ko nga dili mo sugot ang Ginoo nga maoy mo lampos ang mga taong dautan. Salamat sa pagsalig sa Ginoo. Atong ihangad niya ang tanan. Pero dili ka magkalimod. Nga naapaghihapon kay kabalaka, babe. No. Nakailamang ko ni Pauline. Siya ang klase sa tao nga dili magkamaong mudawat o kapildihan. Ang tanan iya yung buhaton aron siya ang mudaog. Maong dili ko angay mo kumpiyansa. Dili ko gusto nga may mga babag na unya sa adlaw sa atong kasal. Mao nga ako na pagandaman. Dr. General Vasco. Oh, ma. Si Manino ditood. Thank you sa pag-remind. Naunsa ba eh? Nalimot ang mahinuon ko. Sa isog at general nga nagkugos na ako sa bunyag.
Dako kayo siya gikatabang imo kuya. Kinahanglan nga sa adlaw sa inyong kasal, imo ginang pangandaman aron paglikay sa posibleng nahitabo. Nasulito na ba kay tas pagka-traidor ni Pauline? Maong ayaw gyud pagkumpiyansa. Pwede nga ako na mo brought up. Nining problemahan ni Pare Jerry. Maong nga i-relax na lang ang imong huna-huna anak. Magkuyog tama. Gusto ko nga ako mismo ang pasabot ni Maninoy sa sitwasyon. Okay, hay may mayog karon na dayon ta mga to para masiguro gid nato nga dili ta mapakya sa atong tuyo. Remember, time is cold. Maong dili ginaangay usitan. So, wala, kung saan naman, okay na. What I mean to say nga, kanabang, Wala. gamiton nga. Wala problema, wala. Plansado ba? Plansa. Plansado lang tanan. Wala problema. Patsado na. Aha. Gaw, luwag na nga akong dughan. Makatuog na ko nining maghayang. Siguro di ka magayang, tigalig magtakilid ka, Pwede. tigalig magtuwad ka, ano ba? Tigalig magkub ka. Pwede magkumpayot. Amaw. Pero, gaw, sulting hanti ka, kanay. Oh, Nakasiguro ka bang wala na kayo naon? Ganaama na siya. Ha? Tanawa. Oh my God. Gaw, kalma lang, relax lang. Let me handle this. No. Ako'y bala. Si Pauline ka na niya pa yung din. Gaw, kabantay ka. Murag, nag-stalk maning bayhana ni mo, gaw. Sige, biyais ako. Kining, no. Please. Yay. Sige, Sige, sige. nalakaw na. Sige, sige. Pero, gaw, sultihan di ka, ha? Yan, tanaw ako sinyas. Ano ba? Sabot ka to? Wa? Lakaw na. Punta ko pasabot nga, dili kay ko magpalayo. Diyar ka. Sige, dili ko magpalayo. Dali ko. Hi. It seems you're stalking me. Yes, kaniadto pa. Pero wa lang yun ko magsamok-samok una nimo. Tungod kay ako man unang gihatag og hikayo nang akong kaukalingon sa paghinulsol sa dako na akong gibuhat nimo. Magsugod na ba sa ta? Dili ko gusto iskandalo. Pero daygang tanang ka. Nga kamausag ko na kung gikinahanglan sa higayon. Why are you doing this to me? I love you. Oo, akong ang kuno nakahimo og ang sayo. Nagkasako. Pero dahil, believe me, nagpason ako. So I deserve a second chance. Pauline, I have nothing to explain. You know that. Wa na ta. Dugay na. Nalimot ka. Ikaw mismo ang nangitag paagi aron mabugto ta. Unya karon questionon ko nimo. Tell me you. Babe, wa na bagi paglaom para matibuok og balik ang atong kagahapon. I'm sorry. Sige, sige! Pag-uban mo sa impyerno, kutob sa inyong gusto! Go, go, go. Ano man to? Ay. Mo ko da. Yabag man ka eh. Wala nga mo na matanig si Inis. Wangay. Ano mo to? Ha? What happened? Gusto mo salidag balik sa akong kinabuhi. Kada kong klaro sa balita nga akong gipatikbahin sa umabot akong kasal. Unya, magsamok-samok pagid siya. Paano kayo? Kabantay ka? Ano ba? Panunas pa kaya? Bagay na, gito lisong na tayo sa iyang conscience. Bantay ka conscience? Konsyensya. Ang nga gaw. Wala mo hunong. Nga iya man na-realize nga ikaw gidi ay. It's you. Ano yung kikinanglan? Sorry. Kalit ka man kong misod. Kalikay ko. Kaya kuha pa, guro kayong bagdang ko. Hey! Pinaguli ka kung mahilak kita. Luha ni sa kadismaya. Pero wa magpasabot nga ako nang gidawat ang akong kapildihan, Harvey. May nalanggani nga mibiya dayon ko dito sa mall. Kay kunwa ka, makahimo gid ko kisina. Gisuwayan ako sa pagpaduol pag-usab ni Del. Ako man siya nakita dito. Nakigsulti ko tarong. Hoping nga ako siya maam-aman ug masettle ni. Pero ang kanahan, siya kahit na kaayo. Nagkato naman sa pagminal dito sa iyang mga tinubagan. Kusog na magkakaayo manginsulto. Dili na makamaong managana. Sarcastic na kayo to nada sa sinultihan. Maong dali kong mibiya. Kay gibati na kong kapikon. O gusto na kayong mulupad ang akong kamot. Aron pagtamparos niya. Maong mipalayo na lang ko. Anya, gusto ang plano. Kinahanglan mo lang posta. Just be ready. Bugo. Bugo! Nabugo si Del Harvey. Nawad-a na siya sa kabuot. May gawas ang pagkautok bulinaw. Pastos, imagine, iyang sinakop. Tablera ganin niyang anak, kay magkabata pagod. Murarag ikawng idara, unya iyang gikaon. Pakaslan pa, himuong asawa. Di ba amaw? Harvey, akong insulto. Dako gid kayong insulto. Kay ako nga syudad nun. Shit, ilisan na niyaglasang nun. Ambot o si Berto sa di aliat. Powerful sa kayong. Pareho na ako. Nga mura ginatugang yun sa langit o yuta. Tungkol kay di magkatawag. Kana ilog na di esa lain siya. Hugot ang yun yung decision, Harvey, nga magpahigot itong lasang nun. Sa ato pa, luoy kayo natin. No! Dili! Ako yung bawion si Del, and I will do it sa adlaw sa ilang kasal. Perfect ay, kay Mas Rain. Okay, let's drink para sa itong kadaugan, Harvey. Go. Ikaw na prepare sa itong imnon. Nang ang puda. Mong nakinahanglan kog dugang. Go. Ay, hey, ganina ra ka diha? Medio. Kanay kamin? Wow!
Mao gining kinaiyahan nakapasamot sa company. Kada bang naagi bitaw nimo ang respeto. Come in. Thank you. Oh, nga naman, kinahanglan pa ba nga agdahon di ka sa pagbalingkod? Oh yes, kay gusto man kumutupad nimo. Ikaw, cute. Dali, tabak. Ha? May gitaguan di ka kasipat, ha? Hey, nasuko ka? Nga anak man imong tinanawan ako. Tungod kay hangtod karon dili pagyapon ko makatuo. Sa dili madugay, maako ka na gyud. Wa ka gyud makaon sa pagmahal sukad sa laing binuhat. Nagatos gid kang naginusahan sa imong pangidaron karon sa umang panipan. Nagminyo na o nakaanak nagdaghan. Pero ikaw, why did you choose to live alone? Because I only live to love you, Mr. Charity Black. And why do you love me? For 3 good reasons. 1, for the special way you care. 2, when I call, you're always there. 3, for the love you given me. I love you. I love you. And will always love you. I love you so much. Very, very much. Oh, Hey, what's wrong? sorry. Dili ko gusto malimot. Babe. Please, forgive me. Dili ko gusto makasahan. Kung ako kisaat sa ako kaliwa. Kadadong di ka sa altar. Nga wapay tapsa. Kung ginahalan ka na parang kaya bisag diri na sa mula una. Pero ay ako igibasa na sa ginoo. Kita ako takagikan sa imong tilhado na si mo alya. Ingon anak kalimpyo o kamatinod anon ang akong kuwanay. Mawang gusto na ko tumanon ang balaod sa ginoo. Nga dili gyud angay bahimuslan sa usa ka tinuod nga nagmahal ang binukat. Gihata kanya pili. Gihigog malabaw sa tanan. Kung dili pa nila madawa ang bendisyon sa ginoo. Thank you. Thank you. I love you more and more for that. Ayaw nga mahatag niya na ako nimo. Ang tinuod yun nga kalipay nga wa ka over and pull in niya. Ako san, buhaton ako ang tanan aron dili ka mamahay o wa kay basulan sa taas nga panahon sa imong aron ako mabatanan ang kaisog sa pagbugan nimo sa Ginoo. Thank you for loving me. Thank you so much sa imong pag-abot. We will journey together. Kita, okay ka pa? Dili, Ha? mura kong mamatay sa kamino. Gusto kong maminog music. Radyo, FM, patingong kang FM radio be. Okay na para na ako. Para at least malingaw ko. Okay, dito. Oh, kapiskat ba? Ha? Manungog mo ng kanta, ha? Kantar na, tita. Kanta bitaw, pero nagbugal-bugal na ako. Imo lang nahuna, eh. Minaw lang, nagtagda. Mas kang aha ka, Ano ang gagawin Harvey? kung di lang nilaan sa'yo, tita? Mura giginalagi kas kanta, no? Ginindutan ka? Okay naman. Hindi pa sa tug melodya. Og sa may nagkanindot anang kanta, ha? Nga gibuli man ko anang leche? Pag nga na, Tita! nakadungog ka? I-off the radio sa dili pa mo kolbong akong kalagot. Pag nga na kay wa na hunong sa pagpangisoton akong singira. Niya pero na sa kong atubangan, gikuhot na akong naong anak niya. Relax. Relax, tita. Ayaw gubangin mong moment. Enjoy lang. O kasama na ako sa enjoy, ha? Nga pangigo man ang linya ng buang. Maong pag nga na. Pag nga! Okay. Wisit. Minaw gani yung datang music. Unya kadto na mahinoong kanta ang naglanog-lanog. Nanungog. Di ba bastos? Shit. Sakit na nga tundughan diri. Punan pa sa dinoon. Dili na sa'yo na nga akong gipati karon, Harvey. Magkamatayin ka sakit. Dili mahimong mawa sa dira ko. Mahal ako siya. Mahal ako siya. Tita. Ay, pakina. Huwag pa ta mahumali pa. Huwag pa kayo sa magasugon sa tuto mo. Cheer up! Kaya mo matapos ang kalibutan, tita. Di ba? Mingon man ka. Nga akong kaliwat, dili mo dawat o kapildihan. Kay kita bilang champion. Then, prove it! Ano nis mo kawal anong paglaog nila? Nakamatngon ako. Si Dare lang ako gikinahanglan. Maong, I want him back. I want Dale back. And I will not settle for someone that is much, much
Yes. Usahay bitaw. Di gid masabot ang kinabuhi. Nganong may mga instances man nga kinahanglan gyud kadugay masakitan. Aron lang tunay uban ka magbalipayon. Unya. Kanong kita magyud ang ipasakitan. Nagmahal at tag tinuray. Kanong kita magyud ang ipasakitan. Is it wrong to love them? Pero paumay ato gisang kuam, tita. Ngano? Uyab na ba daay mo? Kamu na ba daay gyud? Hindi pagod. Ewa pa mo ko makaingon. Nagplano na ko mutukas ko gibati. Pero maon mahinuon to akong nabasahan ang balita ng sila kaslunod. Di pa sakit. Tungod kay dunay ilugan. Og nahibaw ka ba kinsa ang ilugan? Of course, walain. Si Del Rosario. Shut up! Tita, Nga na si Del may imong pasanginlan, ha? Nga katumang lasang nun ang nagguba sa tanan? Sud sa taas nga panahon. Nagpakahilom naman gani ko. Aron ako siya maam-aman sa gibati ng kalagot nako. Ako gani una siyang gihunungan sa pagsamok-samok. Para sa iyo na unta kaayo nako siyang danihon pagbalik. Aron makuha ko pagbalik ang iyang pagsalig. Unya kay intra man dahil hinuon ng lasang nun. Nagmaniho man sa dahil siyang iya aron ilugon si Del Kika nako. Munang bibukal gyud ang akong dugo, Harvey. Ug dili gyud nako siya pasayloon. murag di basta ko makatuo nga si Aliagit ang nagpakita ang motibo ni Del Rosario, tita. Bisan sa kamubo sa gayon nga nagkauban min Alia. Pero sa'yo na kayong basahon ang iya kinaya. Naibaw ko na siya ang klase sa babae na sa'yo na kayong maong. Taksaon si Alia. Maong na in love ko niya, tita. Ayaw kit kog ina nga si Del ang migukod niya. Kay na, mag-away itong do, Harvey. Dili tita. Anong mag-away mo kita? Na magtabayayong ganita sa pagsulbad sa doon na ito ka-problema. Katong mananap nga ihas nga tagalasang, mikalit lang yung pag-intra sa isina. Kanasa ka na masugatin ni Del? Nga sa unang mga adlaw, nakakuyog man ko sa panahon na mag-vlog si Del. Ingon man, mag-misyon. Diin man ka ng lasang nga makit-is si Alaya? Usa lang kalasang nun. Muilog sa pwesto sa usa ka edukada. Nungka nga tugutan ako siya. Usa na ba ka doktora si Alia, tita? Mong di sa si basta-basta. Bisag unsa pa'y makabot niyang degree. Wa siya'y mahimo kung itandi ni Pauline Vismonte. To hell with her. Bisag pila pa ka diplomang iyang ibansiwag para ipakita ni bisan kinsa. Still, dili gud mawagtang ang tatak sa iyang pagkalasang nun. Kinahanglan di siyang mamatay. Aron wa gyud makababag sa akong pagkuha o balik ni Del. Patyon? Kinahanglan gina yung patyon si Alia? Aron lang yung makuha pagbalik si Del? Angay lang! Kaya kung magpabilin siyang buhi, dili mahasol ang hunahuna ni Del o dili na mahimong nindot ang dagan unya sa among panag-uban. Maong angay lang yun siyang mawa dinhis kalibutan. Uy ako! Mag-ulsal man ko, tita. Ha? Please be fair, tita. Ayun. Kung nagkinahanglan ka ni Del, nagkinahanglan sa ko ni Alia. Tungod kay mahal ako siya. Kinahanglan ko na ang imo. Nasa na ako, di ba? Ha? In other words, kinahanglan nga way usan lang ni Sir Del o Alia ang mamatay. Murag, dili na ko makapaabot og tugay. Gusto na nakong birahon ang mga adlaw kay
Naginaminam nagyud kay kung mutanaw ni Del. Nga magbarog siya tungod sa altar sa simbahan while nagpaabot ni Alea nga mupaso paingon niya. I'm sure nga musamot kagwapa si Alea kung magsulob na sa iyang Buddha, ma. Ay, bitaw! Bitaw, tinuod, gayon ka na! Ay, maunay ako nalantawan. Mura unya siya og Cinderella. Biis ay... kita ang mga duwindi. Oh, ano, yaya? Kita ang duwindi? Taka ka? Ha? Nabagoy duwinde sa istorya ni Cinderella? Ha? Nga sa kang Snow White man, ha? Di ba? Uy, balik. Wrong. Is. Pagkatalagsaon gid nga love story. Imagine na ko ang gibuhat nga pagpugong ni Alea si ang kalingon. Wa gid manguyab, bisag makausa lang kay nagpaabot gid ay siya ni Kuya Del. True love. Nang makilala ka. Until now, mura paghapon ko nagdamgo. So do I. Manag, dili paghapon ko makatuo nga usa ni mga adlawa. Ikaw ug ako, magpakasal na. I hope na itugot lang dito unta sa Ginoo. Nga matuman na natong tumong. Unta. Wa lang gid untay mga kakulian nga mahitabo. Cheers! Cheers. Cheers tayo sa kadaogan. Ready ka na ba? Ready na, tita? Mga kinahanglan nga dili kita angay nga mapakya sa atong tumong, Harvey. Iyon ligaan ang kasluno, no? Bantay ka? Ha? Di gid mahimutang. Mura bag nag-birthday. Di mahimutang. Excited. Lain ang nagduwa sa kong unawa na do. Mao nga wa ko mahimutang. Ha? Gabi dugay ko nga nakatug kay naghunaon ako ni Pauline. Hey! Hinay, Waya, no? Binuang di ay. Ay, kung ina nga nasayop ka sa imong desisyon. Ay, kung ina nga nagbasol ka nga si Aliyah ang imong gipili. Kay ni Pauline. Pauline namin, Pauline. No. Di na mauwi noon sa mga. Nabalaka ko Relax sa... na to. Relax. Go, relax. This is your big day today. Is your big day. Maong relax na. Lord, salamat sa pagsumpay mo sa among mga kinabuhi. Salamat na imong gitugot na matuman ang among mga damgo karong adlaw. Ubos na imong panalangin. Lord, salamat sa imong pagtugot nga maangkon ko na gyud ang tao nga sud sa taas nga panahon. Ako yung gipaabot. Traffic, boy. Mabaking ta. Mangita taglaing agianan para dili tamalangan. Tita makaliho ka na tanggong tas tunga, tita. Tita, kaliot! No! Diha kaya ko to, Harvey. I
know what's in your mind. Pero kinahanglang mamatay yun si Alea. Kumaw na. Unahon ta ka. Kaya di ko makatugot ka mamatay siya liya. Why mo niyo? Ulit! Mga pulis! And now I pronounce you as man and wife. You may now kiss the bride. O karon mga higala natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. I only live to love you. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubos ang direksyon ni Jennifer Dato Mendoza. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Niya mga naghatag kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Del, Randy Suson. Glenn, Oje Compuk Rakasa. Pauline, Marites Albores. Merced Ogshen. Ingrid, Miss I. Vertudaso. Alia, Teresa Terol. Adawia, Monique de Gracia sa Sidon. Sanga na lang sa RMN Drama. Kining niyong higalas kanginan June Caraca Puhanes. Muingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Nahumanan jud no ang I Only Live to Love You nga atong gipaabot na final na gyud. Og salamat kayo no sa inyong pagkananan pagpaminaw og sunda usab ang atong ipuli ani nga sinulat ni Glenn Pino nga drama. Subong ko, salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.